Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Naanata sa ikakatlo ag duha nga Domingo sulod sa tuig ug niining Domingoha gipahinumduman ta sa Ginoo unsaon pagbansay ang atong pagtuo ug pagsunod sa iyang kabubuton. Atong iampo nga ang tibuok kalibutan makapalambo sa ilang relasyon ug pagsunod sa Ginoo diha sa tinuod nga pagtuo nga Kristohanon. Ato sa dayang pasalamatan ng Ginoo kay na ako'y kuyog ron diri nga pare ni kon-celebrate si Father Mike Cabrera gikan sa Diocese of Tagum. Kuyog sa niya ang iyang mga kauban. Kani matingali kay lain magnaong ning niya sa tubangan. So niya din hipipila ka mga kauban niya. Salamat kay sa inyong pagbisita sa atong simbahan o sa atong parokya. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga mahatagan sila sa mga grasya ang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, O Dios nagamhanan o maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa espiritu o kaayuhan sa kalag ug lawas, aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga Makabeyo. Sa laing higayon may usa ka inahan nga Hudiyo ug ang iyang 7 ka anak nga lalaki nga gidako. Gipabunalan sila sa hari aron pagpugos kanila sa pagkaon ug baboy. Unya usa sa mga batan-ong lalaki miingon, unsa may imong gilauman nga makuha pinaagi sa pagbuhat niini? Palabihon namo ang pagpakamatay kaysa pagbiya sa mga batasan sa among mga katigulangan. Apan uban sa iyang himalatyon nga ginhawa, misinggit siya ngadto sa hari, ikaw matadero, mahimong imo kaming patyon, apan ang hari sa tanang kalibutan magbanhaw kanamo ug maghatag kanamo sa kinabuhi nga walay katapusan tungod kay nagsugot kami sa iyang mga balaod. Ang ikatulong nga igsuon mauna usab ang gikalingawan sa mga sundalo. Diha nga gisugo siya pagpadiwalwal sa iyang dila, mihimo dayon siya niini. Unya maisugon niyang gituyod ang iyang mga kamot, ug sa maisog nga mga pulong miingon siya, ang Dios naghatag niini kanako. Apan ang iyang mga balaod labaw nga hinungdanon kanako kaysa akong mga kamot. Ug nahibalo ako nga ang Dios maghatag niini nila kanako pag-usab. Ang hari ug sila nga uban kaniya natingala sa iyang kaisog ug sa iyang kamahinangpon sa pag-antos. Human siya mamatay, ang mga sundalo misakit sa ikaupat nga igsuon sa samang mapintas nga paagi, apan ang iyang katapusang mga pulong mao. Malipayon ako magpakamatay sa imong mga kamot, tungod kay gipasaligan kami nga ang Dios magbanhaw kanamo. Apan walay pagkabanhaw alang kanimo, Antioco. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Pamatia o Ginoo, ang usa ka matarong nga hangyo, patalinghugi ang akong pangalia, dunggang akong mga pangamuyo, gikan sa mga ngabil nga way limbong. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Malig-on ang akong mga lakang diha sa imong mga dalan. Ang akong mga tiil wala mo sayo. Mutawag ako kanimo, kay tubagon mo man ako, O Dios.
Ipaabong ang imong dunggan kanako, patalinghogi ang akong pulong. Ginoo, inikpakita sa imong himaya, mahigpit ang akong kalipay. Ampingi ako ingog kalimutaw sa imong mata, tagui ako diha sa landong sa imong mga pako. Apan ako diha sa katarong, musudong sa imong naong. Sa pagmata kong maglipay ako diha sa imong atubangan. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Hinaot unta nga ang atong Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga atong Amahan nga nahigugma kanato ug naghatag kanato walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom pinaagi sa iyang grasya, magdasig ug maglig-on kaninyo sa pagbuhat ug pagsulti sa tanan nga maayo. Sa katapusan, mga igsuon, iampo kami aron ang mensahe sa Ginoo magpadayon pagkaylap sa madali ug magmadaugon ingon sa nahitabo diha kaninyo. Pagampo usab kamo nga ang Dios magluwas kanamo gikan sa bangis ug daotang mga tawo, kay dili man ang tanan may pagtuo. Apan kasaligan ang Ginoo, lig-unon kamo niya ug panalipdan sa dautan. Ug tungod sa Ginoo, misalig kami kaninyo ug naniguro kami nga nagbuhat kamo ug magpadayon pagbuhat sa among gisugo kaninyo. Hinaot unta nga ang Ginoo magtultol sa inyong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios ug ngadto usab sa pagkamainantuson nga gihatag ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo manaa kaninyo. Manasab kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala sa pagsaysay ni San Lucas. Himayaon ikaw. May mga Saduseyo nga miduol kang Hesus. Kini sila mao ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya, magtutudlo, nagsulat si Moises nining balaod alang kanato. Kung ang usa ka tawo mamatay ug may asawa nga nahibilin apan walay anak, ang igsuon niya atong tawhana kinahanglan mga asawa sa byuda aron manganak sila alang sa namatay. May 7 ka magsuong lalaki, ang kamagulangan naminyo og namatay nga walay anak. Unya ang ikaduhang igsuon ng asawa sa byuda, ingon man ang ikatulo hangtod nga ang 7 ka magsuon nakapangasawa sa babaeng nangamatay sa babae ug nangamatay silang tanan nga walay anak. Sa katapusan, ang babae maoy namatay.
Karon sa adlaw nga banhawon na ang mga patay, kinsa siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya? Si Jesus mitubag kanila, ang mga lalaki o babae niining panahona nagminyo ay, apan ang mga lalaki o babae nga angay banhawon ug magkinabuhi sa maabot nga panahon dili na magminyo ay. Sama sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. Ug gitin-aw gayud ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay. Sa bahin nga nagsaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab, naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, ug Dios ni Jacob. Kini nagpasabot nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay, kay alang kaniya ang tanan buhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ka o Kristo. Niingon sa Jesus mga igsuon sa tong ebanghelyo pagtapos nga alang kaniya ang tanan buhi dili patay. Mo tuo ba mo ani? Para kuno sa Ginoo ang tanan buhi dili patay. So sa ato pa kitang tanan ron nga nisimba og bituos Ginoo dili na gyud mamatay. Tuo mo, dili. Dili man to. Di ba? Ingon ang Ginoo, alang kaniya ang tanan buhi. Tuo mo, dili. Nya mo tuo mo nga dili na mo mamatay. Siya. Ang nay atong kabuang motuo nya atras abanti ba. Ang tinud-anay kitang tanan dili na gyud mamatay, kay ang kinabuhi nga gipaambit sa Ginoo nato kinabuhi man niya, mao bitang gitawag tag larawan o kasamahan sa Ginoo. Iyang kinabuhi mo'y gipaambit nato, so dili na gyud ta mamatay, kay ang Ginoo di man mamatay. Pero dunay duha ka klase sa kinabuhi. Naay kinabuhi nga sana kinabuhi nga malipayon, na asay kinabuhi nga magantos. Nya kining duha ka klases kinabuhi magtipon ni dinhi sa kalibutan, pero ini katapos nas ato dinhi gitawag og panaw, nya ato ba nang ginganlag kamatayon, magbuwag na ning duha. Dunay kinabuhi nga pulos na lang kalipay, na asay kinabuhi nga pulos na lang pagantos. Pero dinis kalibutan nasugod ni sila nga nagkuyog. Muna dinis kalibutan og mangandoy ka nga malipay gyud ka kanunay, mura kag buang, kay di man gina pwede gasagol man na ang pagantos og ang kalipay. Pero sagdi lang moabot rang panahon nga buwago na sa Ginoo, ug mao na gidto ang importante. Way katapusang kalipay nga wa na gyud kasakit, wa say katapusang kasakit nga wa na gyud kalipay. Be kamo kuno be pangutanay mong tupad ing na sa may imong pilion katong way katapusang kasakit o way katapusang kalipay. Ay kana pangutana. Nang imong tupad ba pangutan-ay na unsa may imong gusto. Kinsa dinhing ginikanana nga sa gagmay pa gatubo pa inyo mga anak, nagtudlo na gyud mo nila nga ayaw mo kahadlok pagpakamatay. Kinsa man? Wa ano? Kasagaran yun imong itudlo, likay gyud anang sakit, likay anang kasakit, likay gyud anang kalisdanan, o likay gyud anang
kamatayon. Ana, muna ito itudlo. Muna sa unang pagbasa, nindot kayo ning inahan nga naay 7 ka anak. Siya mo'y tigdasig sa iyang mga anak nga magpakamatay. Patay yung 7. Siya'y tigdasig. Nya unsa may iyang gisulti? Ay mukhadlok pagpakamatay kay banhawon rata sa naghimo nato. Wala pa to si Kristo ha, kay Old Testament man eh. Pero nitlaom na siya nga mabanhaw rata. Unsa may iyang gibasihan? Ni siya ang naghimo anang kalibutan, ang naghimo aning mga bituon, ang naghimo aning mga bukid, ang naghimo ninyo diri sa sud sa kungtian nga wa ko kahibaw giunsa mo paghimo diri, maorasan nay mubanhaw nato. Muna ay gyud kahadlok pagpakamatay. Importante mamatay ta nga nagtuo kaniya, nga milaom ni ining maong kamatayuna or kinabuhia. Mo sa nay gilauman ni Pedro Calungsod, ni San Lorenzo Ruiz, ug sa tanang mga martyrs nato. Nya kamo, ug kamoy ingnon sa hari nga kundi gani ka mubiya ang imong tinuhuan, putlon ko ng imong dila. Musugot mo dili? Mubiya o dili? Anong kwenta-kwenta pa man mo diya? Lisod magani mog ingnos Ginoo nga ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos, mubalibad magani kanugon ana Lord, kanugon. No? Biyai ang inyong amahan ug inahan, biyai ang inyong asawa ug bana, biyai ang inyong mga anak tungod kanako ug biyai ang inyong kaugalingon. Di man gani mo anak. Bisan ganig ato lang minus-minusag jutay, ayaw mo paningil anang nakahulam kaninyo. Na mo balibad pamanggani ta ana. Ano? Anang buangon yung kay tastanan ba? Gi-underestimate nato o wa nato tuhoy nga kani dayang tanan nga atong biyaan tungod og alang sa Ginoo, mao di ay agianan padulong sa way katapusan nga kalipay. Muna ang atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Dili ang makalipay nato kining atong lawas, gadaran is dimalas. Tanawa ng mga tiwasono na kayong mga edad. Awa, di ba ang ilang lawas mo'y gadaan ilag dako kayong binuang, di na kanaog sa hagdanan. Di ba? Di naman gani katunga sa hagdanan. Ana. Kani atong lawas, ana ni mana ayaw ay kakuan diha. Ayaw sad ka hunahuna nga lipayon ka nang imong tupad. Kanang tupad nimo, lingi aragon nang naong ana. Makalipay ka na nimo. Samot na ning nagwali. Baligyaan ra kag slat ani. Nyag di ka mo palit, imuon pa kang guilty. Wa mo palit, may impierno gyud mo, anaon pa. Pero ang uban sad nito o bayasan. Kay murag sakto man sad ni. Kay ang imong pagpalit og slat dinhi simbahan para man na sa simbahan, di man na para sa imong kaugalingon. Mo na ang tanan nga nipalit og slat, malipayon. Atong pakpakan ang nipalit og slat. Ang atong halin sa atong dopes as of yesterday, niabot na 9,797. Pakpak. Makatukod na gitag kumbinto ani. Pero ang nindot, ang atong special slot katong para sa kang Mama Mary nga segunda patron nato nga pista. Kay 5,000 to ka slots atong gibaligya, ang atong total nga halin 5,068 slots. Pakpak yapon. Hanawa ang mga wa kapalit, di ba? Wa gyud mo pakpak, masulubon kay sila. Ana ra sila. Ang kanang nakapalit pakpak, yes. Ang wa kapalit ana lang. Mao na. Ihalad lagi ang imong kinabuhi sa Ginoo. Anha ka diya malipay. Pasabot di ay ang tuburan sa kalipay, mao ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Mao na ang gitudlo sa Ginoo nato nga pagampo kanang amahan namo, gauna gid diha matuman ang imong pagbuot
dinhi sa yuta maingon sa langit. Nya sa pagsulti nato ana, ayaw gyud pag-ingon nga di nako kaya, lisod buhaton. Nga naman, ang Ginoo rasan mao'y mulig-o nato. Mo na giingon ni San Pablo diri sa unang ikaduhang pagbasa nga mag-inampuay ta, maglinig-unay ta, kay lig-unon ta sa Ginoo. Nga matod pa niya diri, hinaot unta nga ang Ginoo magtultol sa inyong kasing-kasing ngadto sa gugma sa Dios ug ngadto usab sa pagkamainantuson nga gihatag ni Kristo. Kini di ang pagkamainantuson kana bang the capacity to suffer grasya nas Ginoo. Testinge ikaw asawa, sige higyaw-yaw imong bana, mag-anam kabugat ang imong bation. Pero sige ingon ang Ginoo, Lord, antuson ko ning animal dako, antuson ko gining yawaan ni. Ana, di ba mag-anam sa kagaan imong bation? Kabantay mo ana? Awa mo kabantay? Wa gid mo musuway. Suway lagi. Sige be, practice na imong tupad. Og di man na nimo bada, di nimo asawa, practice lang yapon. Ing na sugod karon antuson natika. Ing na karon. Ana, nitubag siya. May tag mo ingon sa siya nga, same to you. Ana, no? Unya ka ng tao nga kusog kay muantos, suplaya na sa Ginoo o grasya sa pagantos, ug anha ka diha malipay. Kana bang makaamgo ka nga sa imong pagantos, nakapadayon ka, midaog ka sa imong pagantos. Mo na gibati sa mga anak katong 7 ka buok, nidaog sa pagantos, lipay kay sila, gitawag nag-triumph over suffering. Og mo na nang gitawag og the joy after pain, ang kalipay human sa kasakit. Ang Ginoo ra gyud makahatag ana, dili ang tao. Muna diri sa atong ebanghelyo nangutana, kinsa man to siyang asawa nga nakapangasawa man silang tanan. Ang Ginoo, dinhira nas kalibutan ang asawahay dito sa langit, wa nay asawahay. Nga naman kalipay naman nga way katapusan. Di na ka mangitag asawa, oy, di na ka mangitag bana. Kami sa mga pari, gisugda na namog puyo. Munang di nami mangitag madre. Nga naman, ang madre, wa masad mangita namo. Usahay, masipyat sad na. Kana bang maharian tas yawan o ngunahuna, magka sugat-sugat sa mi panagsa. Pero nagsunod na gitas Ginoo, di naman ta mangita anang tawhanon, kalibutanong kalipay. Kanang naagi mo gakos nimo, naagi mo hapuhap nimo, wala ta mangita na. Kamong mga asawa, tanawa og mosunod na gid mo sa Ginoo, di ba din agid mo mangita sa inyong bana, magsige na mong pangitag pare. Lagi, asa man magmisas father, kay mo serve ko, ana man ninyo good. Kamo sang mga bana, ug magsige gyud mo alagad sa Ginoo, di na mo mangitag asawa, oy. Sige ra mo pangitag madre, simbahan. Ani mo simbahan? Li minister ana. Ingkaw nya pader, dili na din na nato higugma tong bana ug asawa. The more nga di na ka mangita sa imong asawa ug bana, the more ka nga makahigugma niya sa tinud-anay. Nga naman, magsige naman kagsunod sa Ginoo nga nag-ingon, bana higugmaa ang imong asawa, dili ang silingan. Og asawa, sunda og tahura ang imong bana sa tanang higayon. Magsige na magagsunod ana. Kinsa mang banaha ang dili malipay nga sigihan nimog tahod, sigihan nimog sunod, di nimo sige hagyaw-yaw. Kinsa man sang asawaha nga di malipay nga ikaw ba na sige na lang kag higugma niya, imo na siyang giisip nga imong kaugalingon. Kinsa mang asawaha di malipay ana. Di ba? Pero di ka mangitag asawa. Aron ko nang imong asawa ni kuyog og lain, kamao kang mo paabot niya. Mingon ra ka, kung nahuman na mo, uli lang niya. Di ba? Okay, nag-seminar man sila dito, nag-seminar. Mubalik ra siya dire. Di na sa ka magsigig pangita sa imong bana, siging kasilo sa imong bana, igo ra kang mingon, kung saan ka masaya, susundin kita, suportahan kita. Di ba? Ug hangtod ang imong bana muhimog mga buhat nga di na maayob,
sakito na ka, tamparuson ka, kulatahon ka, magsige ra jud kag ingon gasunod ko sa Ginoo nga nagantos, nothing gonna change my love for you. Oh, di ba? Till death do us part. Yakin sa mga pamilyaha ang dili malig-on tungod ana. Pero suwayo, pangitaa ang imong kalipay, pangitaa ang imong bana, sige tiks, asa naman kang animala ka, asa naman ka. Ngano di man ka mo reply, tawagan nimo cannot be reached, inig uli, love ka dahil nimo, diin ka, ha? Mingon sa nimo bana, tamparuso, sige, tamparusa. Tinamparusa dahil mo, divorce dayon, buwag dayon, ang mga anak sa, magsingang mga yawa niya akong ginikanan, mga animal. Parting kubutas kalibutan, no? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, andam kang magpakamatay para nako. Ingna. Sige na. Kay kitang tanan, kinahanglan kitang magpakamatay para sa usag-usa, aron dili ta magpinatyanay. Kaya kung ako andam ko magpakamatay ninyo, di kita mo patyon. Kung kamusad andam mo magpakamatay pare, di jud ko ninyo sakiton, pinaagi ng dili paghuhog sa kulikta. Nga naman, kay lipayon. O anha tada dapita mga lipay tang tanan. Pero maingon gani ka nga, ako mo ay mabuhi, ako mo ay malipay, patyon tagyod ka, kay babag ka sa akong kinabuhi, babag ka sa akong kalipay. Muna ron ang kalibutan gasigi nagpinatyanay. Di na lang tamo apil nila, ha? At to tamo apil sa tagalangit. Nagkuyog ang kasakit o kalipay, pero kamaotang malipay panahon sa kalipay, kamao sa tang muantos nga malipayon panahon sa kasakit. Ug mao na ang tinuod nakabubuton sa Dios. Di ba? Sige, ang musunod ana, manindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa cross na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang himaya, kalinaw ug paglaom gihatag sa Dios kanato tungod sa iyang way sukod nga gugma. Malaumon kitang mudangop kaniya sa atong pag-ingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga ibubu ang Espiritu Santo sa kamatuoran ug sa pagtuo nganhi sa simbahan niining panahona, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang pinigutan nga kanasuran makaangkon sa kagawasan sa ilang pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga magtinahuray ug magsinabdanay ang mga Kristiyanos, mga Hudiyo ug mga Muslim, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi,
Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga nangamatay, makaangkon sa ilang gilaumang kabanhawan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Makagagahom ug maluluyon nga Dios, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, dawata kining among pangamuyo nga tuboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa imong ngalan, alang sa puslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluyon din hinining Eucharistia, gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad, ug tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manang usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala ang among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo hinuon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinaagi sa among pagsukol apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahimpit kami diya sa gugma ba ni Francesco among Papa, ni Jose ang among Obispo, sa tanang mga kaparian o relihiyoso. Inumdumi usab ang maigsoon nga nangamatay. Malaw mo nga mabanhaw sila kung tanang nangamatay. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluhi kaming tanan. Himuwa kami ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay ba ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, si San Jose ang iyang bana. Ugban sa mga apostoles ug mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ka nga daygon ug amoy ka ang himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom, Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manahusab kanimo. Ato rong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo pinaagi sa imong espiritu. Baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi ug himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay nga way katapusan or langit nung kalipay nya mahitabo ra ni sa mga tawo nga kusog moantos ug magpakamatay gyud para sa pagsunod sa Ginoo. Salamat sa tanan nga mialagad nato karon dito sa gawas, ang atong pimag, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong usherates, ang atong love offering assistants, ang ato sa mga lektor, salmista, mga sakristan nga nialagad karon, ang atong IT, ang mga nag-alagad nato sab sa paglimpyo o pag-decorate nining atong simbahan, o ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Parish Choir, o ang ni himo karon sa formal offerings pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Arnon o Mrs. Maria Lorena Akyatan. Kanilang tanan masipang pakpak. Salamat kaayo. Salamat sad sa ato karon mga bisita. Kuyog ni Father Mike Cabrera gikan ni sa to nga Paris de Moncayo Tagum, Diocese of Tagum, masipang pakpak. Pwede mo magbarog asa mo na para diha sila, so na diha sila nagtago-tago ang uban. So salamat kay inyong pagbisita niya. Ako ding pipila ka mga pahibalo, nahatag naman to nato ang update sa atong mga slots, ang atong dopes para pagtukod sa kumbento. Nagkinahanglan pataanig dugang mga 9,797 slots naman
ug makaabot tig mga 14 or 15,000 slots ang mahalin, sugod na tagtukod tingali sa atong kumbinto. So naapay mga 45,203 slots nga available. Nya husay lang gamay sa atong niagi nga mga sa atong dagko nga mga activities. Hindi. Palihog lagdalangan tos gawas usa. Atong mga activities atong October 29 o sa November 1 and 2. Ang sa pista on October 29, ang atong total nga halin sa atong special slot niabot og 5,068 slots. Ang equivalent ani sa figure ato lang round off og gamay 2,534,000. Nya ang total sa natong gasto niabot sa 1,945,000. Doon natay sobra nga 589,000 ug ato ning gibutang ngadto sa atong charitable fund. Nya sa November 1 and 2, ang total nato nga nadawat nga pamisa sa mga kalag o sa kolekta panahon sa misa niabot og 576,000. nya nga ato sang nagasto tanan sa atong activity sa November 1 and 2 niabot sa 394,000 na ay mga 182,000 nga sobra ato lang sa ning ibutang sa atong operating funds. Salamat kay ninyong tanan. Tagaan tog masipang pakpak ang nisuporta ni alang sa pagsuporta nato sa process sa canonization ni Venerable Teofilo Kamumot. Adunay pagahimuon nga symposium on his life karong umaabot November 12, 2022 karong Sabado at 7:30 in the evening dinhi sulod sa atong simbahan. Gihangyo muna akong tanan, labi na kamong mga sakop sa church mandated organizations sa pagtambong niining maong symposium kay mahibaw-an nato ug mapaladman nato ang atong pag-ila ni Venerable Teofilo Kamumot. Para sad sa inyong kasayuran, temporaryong gisirad-an sa nato ang atong bag-o nga parish nga restrooms tungod kay gitauran og exhaust fans nalimtan magtaod. So kuan pag gibuslutan pagamay aron itaod. So tingali mga tulo ra na katuig mahuman na siya trabaho. Adi mga tulo ka adlaw ra, tulo ka adlaw tingali. So basi next Sunday magamit na siya. Sa katapusan mo pahinomdom gyapon ko ninyo ay mo kalimot sa paghatag sa inyong love offering para sa atong parking areas na araw na diha inig-exit na ninyo niya sunda sa dang atong mga PIMAG, atong Parish Marshals Assistance Group ug asa mo paparkingon ug unsaon sad pagparking ay mo pagsupak-supak no kay makapaimpierno ginang pagkamasinupakon. Nya dinhi sad sa atong pagsimba sunda pod kanunay ang atong mga asherates sa ilang pag-guide ninyo asa sad mo palingkoron. So nakita nako nga murag jutay na lang ang magtuman sa gusto. Ang kadaghanan mo sunod na gyud. Congratulations, no? Pwede na mo mga matay. Nya kana ding ato sang bangko di man na nato patingogon ang ludhanan. Congratulations karon murag almost perfect na gid mo wa na ginagtingog. Langit sa mo ana. O ang atong mga children na behave kaayo no wa na gid sila magsaba-saba kato usang gamay tiyabaw-tiyabaw kay bata pa man to kayo. Kaning mga gagmay dinhi ngani aron sa una magsaba-saba man karon buutan naman kayo. So sa congratulations sa mga parents nga nagtudlo sa inyong mga children. Pakpakan nato atong children. Salamat kayo. Praise the Lord. Balik-balik mo kanunay. Sige, manindog na ta. Kaming duha ni Father Mike mo'y muhatag sa final blessing.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na nato ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.